الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maurib Allah yang kaya kalimut tenun agi isu kalalimut atan tua malay arga. Dia isu kalalimut dan mapanad sa taman mapanad. Dia isu kalalimut asadun sa pagpaka pag-ikhlas sa kapangapadian si na mga tao siran na miya maguntong siran. Sabab sa langon siran misusul si sagyang kutuwalimu Allah. Kalilimu daya kapaganat sa ilmu ku agamatan wa agama Islam. Ini bugaya pramisu Rasulullah sadun sa mapantaga kapatay. Askanyan na pupaganat sa ilmu na miyata iskanyan na syahid. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, man mata fi talabil ilm faqad mata syahida. Sadun sa tao, akapantaga na kapatay sa kapaganat yan sa ilmu na sabna redun na minitapi ko miya matay ang mga syahid. Miyata iskanyan na syahid. Sulang wano miya matay ang mga syahid, napakasuldan si surga wallah sa daydi na kapamagito. Sulang wano miya matay ang mga syahid, na ikasisigi siran ulang wano po kasurga wallah. Padsa miya matay ang mga syahid na sumiyamatay, ya pantaga kapatay, apagpaganan sa ilmu. Maurib no Allah, ay man ko kabanding tanong na sumipantag sang kaya karata ang kaya kapamaganta. Paparangaya na iya tantud na piya kasisingay. Paparangaya na iya tiaplis wallah na tiaplis puno nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kaya kapamaganta. Pamakinagunta no piya so kiyang bitiraaw na Quran. Naguso kiya aluyaw no sabdan. Mana sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusto kini kagwad no mga ulama. Gusto kiya taplisaw no mga ahlul ilm. Tantud na iya parangay alumya ulad ko mga manusia. Aapya subara simba na kerambit siranon. Adi siram pun di makapamaganta. Nadiran may inangka. Usahin tanwag yang kaya kapamaganta. Kumana niyan. Nagusto tarasay niyan. Nagusto mga klase niyan. Gusto mga waraan. O mga tamaganta, so mga kanarakaaniran, na gusto mga klasya pagpakasugo ko tao sa kapakap tamaganta yan. Gusto, manan niya na penabiyo ng mga ulama, kapakaaluin ka, so karataw pagka, saad na kakapakay niya na oras, datar, o kakatrayaliyo sa kukuman. Aluin tanudaan, ayang ko to akaturo Allah Ta'ala sa Quran, may pantag sang ka na nakapamaganta. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Maurib no Allah. Tiyawag Allah Ta'ala susiran ito mga tao amya maratiyak wallah. Ay lang-ulangong kano amya maratiyan na pananggilay niyo agyang kanan. Akadaklan o di nakapakandaklasi ko kapanganta. O di nakapakandaklasang ko ta kapanganib. Kasabnar. Asusabaan ko kapanganib na dusak wallah. Budi kano pupunuriman. Udi pupumaganta o isar kanu. Supadian. Udi na susabad kiran. Di pupumaganta o isar kanu susabad. Bagkubayay o isar kanu. Akakanan yan ko sa po pagarin yan amyatay. La ilaha illallah. Fakarihtumu. Na inikagwaryuto. Na kalakam yusu Allah. Mata na su Allah. Na pupunarima ko taubat. Askan yan na pituman na makalimuon. La ilaha illallah. Mangurip no Allah. Na ini sa parakatan Allah Ta'ala diyang kanakapanganganip. Diyang kanakapanganganta ang kasi kumidalal mo pagkakadamat tawron arwar ko Allah.
la ya'lamuhu illallah. Damat tahu sagyang kana matatagu siku puso udinararap o mga manusia arwar ko Allah. Maurip no Allah siku riano kini sa parnian si sagyang kanan. Ubatano pupungan ibaso pagaritano siku karatayan. Na ini sa parmanu Allah Ta'ala agyang kutuwa ubatano pupunuri mana sumanga sekreto mga manusia. Siku tamukiran, siku auratiran, siku ayamanan yan na lang wano pagnas nila na kami milikan nila. Na ini sa paranan Allah Subhanahu wa Ta'ala sa taman sa dipan kapakay ubang ka ayamanan yan na pupunuri mana sumanga tutuliran. Agus sumang ulaw-layran. Maurip mo Allah. Ini tundungun Allah Ta'ala tigina ubab pamagantaaw isar kanuso sabad. Saban-saban na tigu Allah Ta'ala. Sadun sa tao. Baniwat tigin manay kababay. Bagkababay isar kanwa makanyan susapo padiyan na miyatay. Fakareh tumo na inikagwad yuto. Dag na baon makaraw saban yan kanas pagarin niya na miyatay. Misabab sa natigu Allah. Na may karin yuto karaw na kalak niyo sa Allah. Saya mata nama ayamanan yan na gunukinyud na diyang kanakap mamaganta. Kalak niyo sa Allah. Gunukinyud na nan kamata-mata na sa Allah. Na ito na yan din ko mga tawag yung kanan. Aulaw-layran sa kapupumaka ito ayran ko mga pagariran na disiran makamamasa. Maurip mo Allah. Yang kanakap mamaganta na giyan so kalo yang kakupagaring ka di makamamas. Bagaluin ka so pagaring ka sangkuta karatayan na umisampay ron na karataginuan yan. Umisampay ron na yamanan yan na kasakitan nun. Umisampay ron so kialo yang kaun na ikagudyan. Gaya ni takso ka pamaganta mga urip ng Allah. Na dito na makwatan sa naguna. Sa isagyang kaya dunia na sampay sa alungan na mauri. Agyang ka na nading ka di kapapaka ito ako pagaring ka. Igira manuto, ading kami pag-adapa. Yan ang mga urip ng Allah. Iman to nagyanaan ni mala. Apo magusain tanwag yang ka na nakapamaganta. Alumyaw la di man to ko kadaklan ko mga manusia na babay mamadan. Napalayad ni man to hemanan yan. Natabiat ako di yung kiulaw la na miyagan at mamaganta. Adaklan ko mga grupo tanong sa isa diyang kayang daranaw. Nagyang kutuwa grupo na andan ni katimuiran na mipun siran nakapamaganta. Na magpus siran puman nakapamaganta puman. Adun po na mga tao. Ay girami at timusiran. Nagusiran makalipat mamaganta. Na pembelablag siran na mararatagi no isakiran. Uri na susabar kiran. Kakagiakun amya kalipat siran mamaganta. Tantun na iyamanan yan na mitaab ko puso mga manusia yang kaya kapamaganta. Akala manusia bada yabu. Akapupo kapya ginoon yan na maaluin yan supdian ko karatayan. La ilaha illallah. Anda din suka pupurway. Anda suka sislai. Anda sudi kang giginawai. Ay nisugunan wallah. Agyang ka nakapagaluyan ka kumapiyaw pudka. Salun sa tawa makapupurway na ipuro wallahu subhanahu wa ta'ala. Nasa tawa makaituay napakaituon mambu wallahu subhanahu wa ta'ala. Yan ang maurip ng Allah. So Allah subhanahu wa ta'ala. Na ini sa paryanan sa inipangal kiyan rakatano sa ayat tinimbang yan. Nagyang kutwa tao na amay ko kanyan so pagarin yan amyatay. Nagyutod ni timbang o tao. Apo pumagaantaan yan so pagarin yan. Ayamanan yan na di makamamasa. Amay ko makamamasa. Naknaba ka pa maganta kakapupa ka ito na isap nuto at tutulanon ko karatayan. Iniso ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iniso na yang kayamanan yan na may pantag sa kapamaganta. Inipakaisa yan paganayan yang ko tayo pantag sa kapamaganta. At adruna malgiba. Katawan niyo ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siyay ko hadithi Abi Hurairah. ولقد عرفها النبي صلى الله عليه وسلم ولقد عرفها النبي صلى الله عليه وسلم بقوله في حديث أبي هريرة رضي الله عنه أتدرون ما الغيبة قالوا الله ورسوله أعلم قال ذكرك أخاك بما يكره قيل أفرأيت إن كان في أخي ما أقول قال إن كان فيه ما تقول فقد اكتبته وإن لم يكن فيه فقد بهت. لا إله إلا الله. إليس رسول الله
Kataon niyo tingin man yan tunay pero nakapamaganta. Tigo mga sahabat asugusu Allah ususigu yan ni matawarong. Napitiro yan asukalo yang kakupagaring kasayamanan yan nanganin ay kegudian. At namitiro ako minira ya Rasulullah. May kayamanan yan na si isang kutapagariakan na matatagun sukialo yakuron. Natigin amay ko matatagun na sabnar din amya pamaganta ako. Uminiraw man amay ka daon ya Rasulullah. Natigin amay ko daon sa pitiro ka na sabnar din amya suob ka. Maana niyan nakiatampuan ka sa libnan. Ganon, nudun sa daunang kutakyalo yang kakupagaring ka na palayad no tudusa. Palayad no tudusa. Na palayad no tuyamanan yan na kisiksar kasalungan na mauri. Inong kautupagaloy ako karatayan. Baka makay ituay. Napakaituong ka Allah. Baka makasudi. Nasa din sa tawa makasudi na din matag-matay o din yan kapanubray. Ala-ala ni supisudi yan. Ama ulaw-ulaw pagarin yan. Ganyan. Maurip no Allah na ikalaktanway. Tantod na iya lumiyagadaya paparangayan ko mga manusia. Biluiran aknaw badusa. Ugayin na su Allah subhanahu wa ta'ala. Na inidakat yan ko Quran at taman sa kabangkit ako dunya. Na dusad na yung manusia amay kung gulaulaan yan ay. Maurip no Allah adampan ko mga tao. Gaya ipiyak ka mamasaon. Adampan ko mga tao adindi sa sapa sa masakit akasapa. Sa pasapa ako atigyan ko Allah kakanaw ba ko kapaganta akigiraw. Naluin yan supagarin yan. Namay ko tano na nakialo yan yanon na dud na mialbat ko kapamaganta. Inaluin yan supagarin yan sa maratao may sampay ron na pagkarata ginoon yan. Dia mga tao to na miya dua badun adusairan ko Allah. Isang nadusairan na miya kapamaganta siran. Na ay miya buwa dusairan na kiasapaan siran. Kiasapaan siran. Misya sapa siran. Sa kanaw bayran apaganta ako pagariran. Nakagibo makatanan na piya magantairan. Na miya dua kasalairan ka. Miya mukog siran. Kiasapaan siran. Ako miya maganta siran. Maurip no Allah. Yang kayamanan yan, nakapamaganta na madakalada na kialo yaon si sa Quran, nagusigo sabda no nabitan. Sukun sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nagyang kutuwa miya panutulian at tigyan nagwani ko mamayrarako. Siya'y ko hadisi Anas bin Malik. Gwani at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kumamayrarako na siya gananak na tigyan ng mga tao. Aad na mga kanukuira na mga puta, mga tumbaga. Nagyang kutu ay pagkakatiran ko mga parasiraan na gusto mga rarbiran. Inisak ko Jibril, apitiruak na tiyan na ya Jibril na mga antawanan. Na tiyan na ya Rasulallah. Diyanan sa mga tao, apukun sa sapu ang mga manusia. Diyanan sa yamanan yan na mga tamaganta ko mga umat. Diyanan sa mga tamaganta ko mga umat ka. Mahurip no Allah. Ginanip na kialuya ako karang nagkabulusan ng mga tao, ang mga tamaganta ko pagarin yan. Sikur yan ito, nabaanday at taral binaluin tanong sa sabada pagpakasugo ko tao sa kapakapamaganta yan. Diyan ka na nakapamaganta. Naad na mga tao, ak na ba niyan waraan iba pumaganta. Ugayin na iyak kaya pakapamaganta yan na puunan sa giyang kaya pangaluin tanong. Baga na yun, pagpakasugo ko tao sa kapakapumaganta yan. Nagyang kutuwa kapangingin puruan yan. Nalangulango na tao matakabur. Lango na tao mangingin puruan. Nasaya na doon kumalabuda kapakapumaganta yan. Sabab yan, na niyang bupagkumakal. Akabantuan yan sa ginawa niya na may babayan sa pediyan. Nakikibabaan yan ko pediyan. Na mapangaluin yan so karataw pediyan, na aluin yan so kapian yan. Langwan at tawa matakaburan, na yamanan yan, na makapupumaganta. La ilaha illallah. Ya Allah na malindung ka mirka sa isagyang kananakatakabur na gusto ka pakilaylay. Yatiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima ma'na al-hadith la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala darratin min kibar. Di pakasul ko surga Allah
So tawa katataguan sa puso yan sa datarbu o indang ati kapakatakabor. Diyanan, ang wana matakabor na makapumaganta. Sabab sa aya mabubali at titay niyan sa kapupakalawang yan, sa kapukaripag yung katakabor na so kapumagantaan yung kupagarin yan. Padapan na pa kasuko tao mga urip ng Allah, sa kapakapumagantaan nagyang kuto, akadang kia matatagor kanyan, lang wana tao masiig, lang wana tao madungki, lang wana tao makatipo, na aya isa akasang kapanyan sa kaputipuan yang kupdian na pumagantaan yan. Ginan, mga tawa kadadalman sa pusuiran sa sakit, mga tawa andadun, ikan ganyanon, sa kiabantuan sa pagarinyan, nagyang kuto, akiataguan sa kadungki sa puso yan, namyaman ikagyang kuto ayamanan yan na kayaw ruguyan sa lawas yan, namimbuloy so kadungki niya na kapakasiig, namimbuloy man so kapakasiig na kapakatipo. La ilaha illallah, yan ang sumya alay Rasulullah. إياكم والحسد فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. Pananggila ini wati Rasulullah ubaniyo di manggulaw yang kanan kapakatipo kapakasiig mata-mata na tiyan na suka pakasiig na paglalas yan ang yung kutua amaluto mapia pagkabangkit yan pagkalanggo piya ng kuta amaluto mapia sa datar sa kapakanaw apoy ko itagon. Maurip no Allah lang wana tamadungki na yamanan yan na ayakasang kapan yan ko kapagpakatipon yan na sukap pumagantaan yan ko pagarin yan. Badapan na pagpakasugo sa diyang kanan, akapamaganta na diyang kanan, akapagpagsusuwang ka ko pagaring ka. Na gusto din ka hindi, emanan yan na kapapakaitua. Diyang ko takapkuang kon, akasandagan ka. Ano to mga tao, adilan pakararpangan sa pagarinan. Diran din na natangan na diyang ko tuwa kapka, kuwairan na pakaradian nilan. Uri nakasandagan nilang ko pagarinan. Nami sabapro napupakasilay so katuruiran na mapumagantairan. La ilaha illallah. Mga tawanan ada mga datiran sa ginawairan. Ay manariya tawa ad na adatian sa ginawa niyan na dingkap kuwa pakaradian so pagaringka. Dingkap kuwa kasandagan so pagaringka. Dingka diya manan yan ang didilbuda so pagaringka. Dingkap mbabaan. Ingka ino to. Nasa tao. Ay manan yan. Nakukuan yan ang mabubas sa pagarin yan. Kukuan yan ang kasandagan yan sa pagarin yan at tawa makaituan. Padanan si sadyang kuta ka panginsulto. Danan sang kuta ka pupakaito. Nasa tawa makaituay. Nayamanan yan. Napakarundan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga tawa na napagsuso nilan sa pagariran. Namay ko makatalikod sa pagariran. Nagyang kutaunta na nilang pamaganta. Pada pakasuko tao sang kanakapamaganta na giyang kanan agani, giyang kanan ararangit, na andad ni su tao na din yan magangko na ginawan yan, kurarangit yan ko pagarin yan, nagu yang kutaganin yan ko pagarin yan, yang kutadin yan kapmaapi ko pagarin yan, igira manutuwa miya salah so pagarin yan, nasa benar de na mapupumaganta yan so pagarin yan. La ilaha illallah, andad yung rasa kararangit tiyop, isa ko pediyan, dinyan napian na ito na yan doon na yang kutararang itianon na yapagam na yapakaw kita niyanon na mapupupa ka ito yan mapumaganta yan daan ganoon mga urip ni Allah miya kayo sa alungaan na ad na miya kataling umaku Rasulullah sa katawa mama inisa yan at igyan miyang niya ku Rasulullah at igyan ya Rasulullah pangusiati akong natigo Rasulullah di kapkararang iti pika kaso-kasoy niya no natigin na ya Rasulullah na pangusiati akong ka na ini sesembah-sembagun mampu Rasul sa miya kapiraw man yan isya adika pukararangiti misa bapro na miya din mampu surarangitian kapiratian yan su Rasul na miya da sugan iniyan na misa bapro na rumin na kapuso yan na gudyang kuto amya kapia ginawa ko mga pagarin yan yang kana na mga tawa may tubo na kirarangitan sira mga tawanan na may tubo na gini gani silang kupagariran. Mga tawanan na da kamap. Mga tawanan na da bayiran kabgay sarila kupagariran. Di na niyamanan yan.
napupugapasan tanwa madarak tanwan mangurip Allah adaanan ko sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun saya manan yan napakasugo ko tao sa kapakapumagantayan na gyang kuto. Aki pupuyag niya ni girakwan si kumabantuan yan. Maanaas kanyan. Na di niyan di panaroon na gyang kuto. Ang mga kapiyan yan. Maturo yan na miya mamasako kigiraw. Miya mamasako at tigiyan manay kigiraw. Ay gira tigiyan manaya makarundan su andang at tigiyan manaya makadadaya. La ilaha illallah. Miya mamasako kigiraw at tigiyan manaya malay akal. Ugayin na miya lalong. Miya lalong ataw. Miya akal ataw. Miya mamasako kigiraw. Amangan. Ugayin na miya kasilay. Nasangkot oras, nabiuluin yan utwa kasangkapan sa kakapamagantaan yang kupdiyan, aluin yan so kapya updiyan, nagunyan bu aluya so karata updiyan. Maurip na Allah, adong po na mga tawa pumaganta sa pantagbusa din yan, di suwaswat sa diyang kutuwa mindadangayin yan. Wa mindadangayin yan ang mga padagang na pupumagantaan yang kiraan sa mga empleyado. Wa mindadangayin yan ang mga empleyado na pupumagantaan yang kiraan sa mga padagang. Wa mindadangayin yan na yang kutuayamanan yan na mga tawa mga kosa na pumagantaan yan sa mga pubri ay abuwa ka pumagantaan yan ko mga manusya na di niyan di iswaswat kutaw amindadangayin yan mga tawanan nagmunduan yan siran mga tawanan ayamanan yan na dayran maitong amay ko mamatay siran na kunaw basiran ketabang niya diyang kutapiswaswatiran ang mga layukiran sang kaya dunia. Maurip na Allah, yan ni pagpakasugo ko tao sa kapakapumagantayan. Pada pinapakasugo ko tao sa kapakapumagantayan, nagyang ka na nakapamagagawa ko limo. Kapamagagawa sa iyang kutalimo. Adlutwa kadatwa piya magagaw. Naumanisa na piya magantayan, supdiyan ko karatayan, kakagian sa kanya ni makakuwasang kuto pagpumagagaw. Piya maganta mambuhay sa supdiyan, kan sa kanya ni makakuwasang kuto apog pumagawa na kamapiyaan misa bapro nagyain ng kaya manggugulaw tanong sang kaya kapamagatakya tanong ayabud na mapiya na Suisa na marata supdiyan nayabud na mapiya na Suisa na marata supdiyan sa taman sa miyabaloy so kapamaganta amyusur kainida po si sadyang kaya mga radio station na inida po si sadyang kayamanan yan na mga kalamalama mangala nayabudu na pisak ang talwesa na sukarataw padiyan. La ilaha illallah anda miya taguso kapupuruay anda miya taguso yamanan yan na kambabantuga anda miya taguso kapagariari amay kaayabudu na inawidan akalwisa na dia kapupu kaituan yan kopdiyan. La ilaha illallah inu mga dari buntalan na mga tao ay kalimusiran wallah inu mga dari buntalan na mga tao ay yamanan yan na palakaangkiran o Allah Ta'ala sugagaw niyan. La ilaha illallah. Ngayon man to'y manggugulaw na tanong. Maurip no Allah. Agyang kayamanan yan na ilayin mo isa supdiyan na diyon masuswat. Na dingilan mambu isa supdiyan na diyon mapaparo. Na yagnang nanon isa na mapatay niyan supdiyan. Na yabuang nanon mambu isa na madas sa dunia sutungan na yan. Ngayon niya kaito sa mga tawa din giginaway. Mindakal sa mga tawa miriniduay sirahan. Pantag busi ko di ka pa magagawa ko napsuho sang kaya dunia. Ngayon ang mga urip na Allah. Ila intanusok yan giginawa yung mga sahabat to Rasulullah. Di sila na makapatitigiran wa. Amya kay salungan na sa Umar bin al-Khattab. Nagyang kutamin itong dira lagamihan akyat taluan yan sa Bilal. Amya kagiro ya Bilal. Namya kagiraw sa mga sahabat ako sa Bilal. Katiya ko ya Rasulullah. Ya Umar. Katiya ko ya Umar. Namya kagiraw sa Umar. Hey mga sahaba. Ay mga pagariakan. Narilaya ko niyo. Minitun diyo nalaga makanatiyan manay sa mananyan nakadaliakan ko Bilal. Sabab sa ayawara na kanatiyan sa kinipangan doon berkatanong Islam ko kapagariarik. Na anda dunia na dakur kanumaylay kusunda mabubas sa alungan. Na diyo ko dun kakumpletuan sa turul ko mabubas sa gawi. Sa awid akalakon ko pagariakan na dakur kanumaylay kusunda miya babas sa alungan. La ilaha illallah. Ninanik ang giginawa yung mga sahabat Rasul.
ay gila niya tagusiran siya sa katidawa. Napkunapian yung kutay sa apian matay din na amanan yan na din yan din inuman sa Panginoon yan. Amay ko masasarin niyan kung pagarin yan alabiyakap kawaw niyan. Niyang ula-ulanan, taman sa tulukatawa palayang kawaw. Na dahilan din maka, dahilan din mainom sa Panginoon niyan. Kakagiyan niya kaginaw sa pagarinan. Ay amanan niya no makainom ako na diya kuputay sa taman sa padasiran din niya matay. Nadasiran din ay amanan niya na makapamagubai. Doon na niya kainom sang kutay sa kabaswaing. Diyan so kang ginawa yung mga sahabat o rasul. Diyan so inipangandaw kirano nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di pa kay tuloy sa supdiyan. Di niya na palaliman. Di niya na yamanan niya na pangarasyan. Di niya ni penderay nun na disiram petutalikuda. Masang kayaw rasimantua mi awat tanusan. Mi tutalikuda supagtaw. Na miriniduay supagtaw. Na mi pupakay tuwain numan isa. Na yabun na mapia. Na sugrupo uman isa. Na marata surkop diyan. Na mapia suginoan yan. Na marata suginoan diyan. La ilaha illallah. Ganon. Amay kasutaw na yamanan yan na mailot sudiran di kang ginawa isikwa gamawala. Na antunari ka pamaganta. Bangkad na rin di pamaganta so pagarin ka ipkabubayan ka kwa Allah. Bangkad na rin di papakaitwa so pagarin ka. Iding ka katigran yan damanaya. Iyayamanan yan nalalaw na kapkila yan ka. Bangkad na rin mapupumakaito so pagarin ka. Idi kanyan mambukot tigran. La ilaha illallah. Iman miad na yang kaya piklas yan na yamanan yan na di pa magagawang kurunya. So tamok so kadatu na pramingan wisay titun na lunsun yan sa inama na apian yan miat kadakaruguyan na saramadatus kanyan. Titun na lunsun yan sa inama na apian yan na yamanan yan na matadakaruguyan na sarakuasas kanyan. La ilaha illallah. Mangandudutan o wagamatan wagama Islam. Kaawatan ron mga urip no Allah. Nagiyanan din ikapkure dagtanu sa ditan wayamanan yan na awaan su agamat tanu agama asa din sa panguntar man yan na din maridag sa dayon. Diyan ka nakapamagan na adnong buwa kapkaparon yan na pipuro Islam akalo yan ka kupagaring ka siko karatayan ugay na siyanan ko yamanan yan na kapangarasiin yan ka na may kasutaw na pangarasiyang kanyan lalimang kanyan na kapakay arumipurta kasi ko na to agus sa hukuman sa aluhin ka sa mga karatayan akaketantuag yung kutuag kaya laliman yan raka sa hadapan ng hukuman sa daw tumisuldo ko kapamaganta kada panayamanan yan nakakuluyo kapamaganta kakapakay niyan na amay kuma mailaing ka sa mga pagaring ka ama mamimiyatayan sa tiyan mga pagaring ka yamanan yan na manananggila kumarata nagkabinasaan sirang no sa kataw duwa kataw kabinasaan sila no katawan ka mga tao at pakabinasa na maturo ka so karatairan ko tao at kabinasairan kasanggila ka tusaw basiran makaayamanan yan na makabinasa ko mga manusya. Gaya na ni kakapakain yan maturo ka kung pagaring ka